May buntag, mga kiglaan, mga kigsunan. Niabot usab ang higayon. Kita magapadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios pinaagi ni ining balaang kasulatan. Daghang salamat sa kahigayunan nga gihatag kanato. Ani usab kita magapadayon sa pagtuon sa iyang mga bilong pulong. Apan sa dili pa, gihangyo mo na mo sa pagduko sa inyong ulo alang sa pagampo uban ni Evangelist Wilfredo Bandivas. Magampo ta, manghigala, mangigsoon. Galaygon og silimbahon namong Amahan, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod sa kamahal sa imong bugtong anak si Ginoong Kristo, Amahan nga balaan pa sa iluwa matag sa kanamo, diin kami napakya sa among mga ug pulong aron tapos kami makaduol kanimo ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoong Dios, anya usab kami sa usa ka tulumanon lanog sa kamatuoran parto. Itugot Ginoong Dios nini mga taknaa ang tanan namo ng mga minahal ng mga higala o minahal namo ng mga kaigsuonan. Samtang kami mag-open sa tagsatag sa namo ang mga cellphone, itugot Ginoo ang matag usa ka namo mapasay logikan sa amo nga mga kasalanan aron tapos kami makaduol diha kanimo ni mga takna. Sa pinasay Ginoong Dios, samtang kami magapadayon sa tuon ni ining mga taknaan kauban sa amo ng mga kaigsuonan ug minahal namo ng mga higala, itugot Amahan nga balaan ang imong bendisyon ug panalangin mabatnan sa matag usa ka namo ilabi na sa among mga kaigsuonan nga adunay mga balatian. Itugot Amahan nga balaan nga niining maong pagtuon matibhangan ang amo nga mga balatian ug mahimo kini nga amo kini mapadayon ang amo nga pagtuon tungod sa imong panalangin na maayo ang amo ng mga balatian nini mga taknaa. Samtang kami Ginoong Dios magahimo sa pagtuon kauban namo ang mga minahal namo ng mga higala, Ginoong Dios nag-ampo ako kanimo na ang imong panalangin mabatnan sa matag pamilya nga among representaan diin ang walay usa ka namo nga mawala sa among kapuloy-anan kun dili kaming tanan ang among mga ngalan mamutang sa masahod sa kinabuhi aron sa imong pagbalik Amahan ang amo nga igsuonan ug minahal namo mga higala amo ikauban diya sa langit ng kapuloy-anan. Ini mga taknaa, samtang kami mag-aampo kanimo Ginoong Dios, dili lang kanamo karon nga aniya nag-open sa among mga cellphone, amo sa biapil pag-ampo ang amo tibuok nasod sa kalibutan nga nagkinahanglan sa kinabuhi nga walay katapusan. Itugot Ginoo ang kini nga mensahe madungog nila sa tagsatag nila kapuloy-anan o sila makahimo sa pagpatalingog o sa pagtuon o mahimo kini nam gabayan samtang kami magpaabot sa inyong pagpadayon. Amahan nga balaan, nagaampo kami kanimo na ang problema sa kalibutan nga dili namo masabtan. Itugot Ginoo nga ikaw lamang ang among gisaligan ining tanan kasamo sa kalibutan nga wala magkasinabtanay. Itugot Amahan nga balaan ang imong panalangin, ang imong gamhanan na balang Espiritu Santo magagiya sa ilang una-una kasing-kasing aron maandam ang mga katawhan alang sa dako nimo mapagdugong sa imong pagbalik. Salamat Ginoo na ikaw nagadungog sa among pag-ampo, amo kini ginasalig sa ngalan ug gamay ni Hesus nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga higala. Sa kanunay kami nagpasalamat kaninyo sa tanang mga kaigsunan nga naa sa tibok kalibutan. Asa kamo karong dapita sa mga nasod sa tibok kalibutan. Unya kamo sa kanunay nagasunod niya atong programa lanog sa kamatuoran. Kami mutunol sa among dakong pagpasalamat kaninyo. Kay kining maong programa kini dili sa ato ang lawasnon nga kaluwasan kundi dili sa atong espirituhanon nga kaluwasan. Hinumdumi mga higala, mga igsoon nga kitang tanan mo dangat gayod sa kamatayon. Na diin ang kining kamatayon sumala pa ni Evangelist Wilfredo Bandivas kanang kini siya hari o bisan si kinsa ka man wa kapili o pangidaron bata man bayong-bayong hantong tigulang basta mamisita na si haring kamatayon sa atong panimalay, wala gid siya gipili. Mao na nga ang atong gipangandaman mga higala, mga igsoon,
mao ang langit nun nga kinabuhi, dili kining lawas nun nga kinabuhi, kay kitang tanan musugutag sa dili, paingon gyud ta sa 6 feet below the ground. Inana gyud ang atong dangatan nga higala migsoon, bisan dili ta gusto, apan mudangat gyud kanato, mao ang atong pangandaman, mao ang langit nun nga kinabuhi, nga diin wala nay kamatayon, wala nay kasakit, wala nay balatian, puro na lang tanan kalipay mga higala magigsoon, ug mao na ang atong handom sa atong kinabuhi. So salamat sa inyo ang pagsubaybay o pagsunod ni atong programa Lanong sa Kamaturan Part 2. O salamat usab sa atong mga kaigsunan nga nasa bando sa mensahe sa tulo ka manulunda. Salamat sa inyo hang pagduyog, sa inyong pagpaluyog, hilabi na sa tanang mga tigulang sa iglesia. Di lang nako i-mention tanan, apan kami magpasalamat kaninyo nga din kamo gasuportan financially o morally. Kamo ga support kanamo. Magpadayon ta mga higala mga igsoon. Ang atong oras medyo taas-taas na, mao nga padayon ta sa ato ang pagtuon sa ato ang Biblia. Ni atong Domingong mga higala mga igsoon, gihisgutan ni Evangelist mahitungod ining babae. Ang babae nga nagbisti og adlaw, sumala sa tumabasa diha sa pinadaigdose. Kung doon na mo'y Biblia mga higala mga igsoon, basahan ninyo na nga adunay babae nga gabisti og adlaw, unya ang bulan anaay lalong siyang tiil, unya aduna siya purong-purong nga 12 ka buok bitoon diha sa ulo. Kanang siya mga higala, kanang babae ga representar na sa putli nga iglesia. O diha usab sa pinadayag 17, ana usab diha gihisgutan usab ang babae. Apan ang maong babae bigaon. O sa English pa prostitute. Ana siya o harlot. Matod pa sa English nga pagkaistorya. O kini mga higala, adunay kahulugan kining duha ka klase nga babae. Ang putli nga babae o kaning bigaon nga babae. Now, unsa may kahulugan aning babae? Nganong gihisgutan man ang babae? Unya, kaning babae ga representar ni siya sa iglesia o kaning church sa English pa. Now, atong kuhaon mga higala, ang kaning mahitungod aning babae. Nganong babae man, representar man o babae, ang kaning iglesia. Una-una mga higala, mga igsoon, imong mabasa diha sa Jeremias 31:32. Atong basahon mga higala, mga igsoon, para atong masabtan. Jeremias 31, versikulo 32. Nag-ingon dire. 32. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan, sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot, sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas. Bisan ako, mao ang ilang bana, nag-ingon si Jehova. Sa ato pa mga higala mga igsoon, ang mga katawhan nga iyang giagak gikan sa yuta sa Ehipto, giila niya nga iyang asawa ug ang Dios mao ang ilang bana. So, kung ipasabot mga higala nga ang kini diay ni iglesia mga katawhan. Mga katawhan nga iyang gipanagtawag. Dayon, unsa man ning iglesia diay? Iglesia, mga igsoon, sa Greek word, gitawag kini og eklesia. Nga ang kahulugan ini,
mao nga gipanagtawag. Kung sa English pa, calling out. Sa mo ni siya ang iglesia. Atong masabot nga ang iglesia di ay nga putli, kanang iglesia o mga katawhan sa Dios nga iyang gipanagtawag. So dunay iglesia usab nga wala niya tawga. Kay duha man ka babae ang girepresentar niini. So kanang iyang gipanagtawag mga igsoon nga iglesia sa Griego nga pinulungan, gitranslate kana sa Hebreo nga pinulungan nga kahal. So, ang word nga kahal mga igsoon, nagpasabot usab kana sa English nga pagkasulti, gitawag og assembly. Assembly or congregation or gathering. Ingon na siya. Word nga kahal meanings gathering, assembly or congregation. Nakabali lang manghigala mga igsoon. Mga tao nga gipanagtawag sa Ginoo, gitawag ni siya og iglesia. Sa English, church. So, ang kaning mga tao nga gipanagtawag unya magkatigom, gitawag na siya og assembly or gitawag usab nga congregation. So sa ato pa daghan, dili lang usa. So manasod man na tibuok nasod o unsa ba man klase sa imuha nga pagkatao o tribo, kung ikaw tawgon sa Ginoo, gitawag ka og church. So, duha ka klase. Ang church nga gisgutan dinhi, imong mabasa diha mga higala mga igsoon sa Levitico 26:12. Basahan mga higala mga igsoon. Ato na lang yung basahan para ato masabtan mga higala. Ang katong walay mga Biblia, pamina mo kay atong basahon ang kining Levitico Kapitulo 26, versikulo 12. Nag-ingon dire, "O magalakaw ako sa taliwala ninyo, ug ako mamao ang inyong Dios, o kamo mamao ang akong katawhan." So, ang mga tao di ay nga gipanagtawag sa Dios, ang Dios mulakaw diha sa taliwala. Buot ipasabot, ang Dios sa kanunay nagampatay sa iha mga tao kay naaman siya sa taliwala. O atong maila nga siya atong Dios o kita iyang katawhan. So mo masabot kita ihang iglesia. Ana siya mga higala mga igsoon. So unsa may buti pasabot di ay aning church. Sa English nga pinulungan mga higala mga igsoon, atong basahon ana atay dictionary. Ana atay dictionary mga higala mga igsoon, atong basahon kung unsa man di ay ning church. So dinhi sa church nag-ingon, the whole body of Christian believers. So tibuok lawas sa mga tao nga mituo kang Ginoong Hesukristo. So muna siya ang kaning church. So duha man ka klase ang church nga gihisgutan mahigala mga igsoon. Ang kaning babae o nga putli o babae nga bigaon or harlot o prostitute, ana siya mamigala mga igsoon. Unsa man diay nga iglesia, sumala pa iglesia nga putli, sumala pa sa nabasa ni Evangelist nga atong makita diha sa Pinadayag Kapitulo 12, atong balikon pagbasa mga higala mga igsoon haron atong masabtan. No, Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 6. 12 versikulo 6 mga higala mga igsoon, nag-ingon dire, og ang babae mi kalagyo ngadto sa kamingawan, diin mayoy dapit siya nga ginatagana kaniya sa Dios, diin pagatilugan siya sulod sa 1,000, 200 gatos og kanuman ka mga adlaw. So ang babae ni mga higala mga igsoon, dili ni isa ra ka babae. Buti pasabot ani katawhan. Ni atong panahon na pag-abot sa dark ages mga higala mga igsoon,
ang mga katawhan sa Dios o ang babae o asawa sa Dios, mikalagyo kini siya kaning mga katawhan nga gitawag sa Dios gikan sa yuta sa Ehipto, gidala dito sa yuta nga gisaan, unya miabot sa ilaha ang dako kaayong kagul-anan o panglutos. Mao nga ang maong babae mikalagaw ngadto sa kamingawan, buot pasabot bisan diin na lang. Og sila gitilugan sulod sa 1,200 og kanuman ka adlaw. Buti pasabot sila nagtago-tago o ang ilang pagtuo nagapadayon nga hingpit at tubangan sa Dios. O nga gitawag sila sa Dios nga asawa or church. Kay asawa man, buot pasabot babae. No? Buot pasabot babae. So, ang kaning maong panaglutos, mga higala, mga igsoon, sa asawa sa Ginoo, nga maong mga katawhan, nga nagmatinumanon pagsunod sa iyang kasuguan o kalagdaan, natuman ang dinhi sa Pinadayag 13, Kapitulo 5. Nga ang kining maong mga katawhan, maulang gihapon, sumala sa tagna, nga nag-ingon, og ang mapintas nga mananap, gihatagan og baba sa pagpanglitok sa mga pulong, sa pagpanganda o pagbugal-bugal, o siya gitugutan pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. So sulod sa kapatan og 2 ka bulan, mga higala, mga igsoon. So pila ka adlaw dayon ning kapatan og 2 ka bulan. Kung imong sumadahon, mga igsoon, kuanan ninyo na 42 months. So, sa isa ka bulan, 30 ka adlaw. So, 30 ka adlaw, i-multiply nimo sa 42 ka bulan, mukabat ka na siya og 1,260 days. So, natuman ang tagna ni Apostol Juan diha sa Pinadayag 12 nga ang maong mga asawa o babae mikalagyo sa kamingawan o dito gitilugan siya. So ang mga katawhan sa Dios nga putli milayas niya ng panahon sulod sa 1,260 days nga equivalent ana niya 1,260 years. So ang kanang 1,260 years atong nang nahibaw-an mga higala mga igsoon nga nagsugod kana ni atong 538 AD. So ang mga katawhan sa Ginoo, ang asawa sa Ginoo o ang babae mikalagyo ni anang mga panahon na gikan anang 538 AD hangtod sa 1798 AD. So, ni-covered siya og 1,260 years. Muna siya mga higala. Muna nga gitilugan. Daw karon, humani ana mga higala mga igsoon. Ang pangutana, pag-abot niya ng mga tuiga, nakagawas ba ang kaning mga katawhan sa Dios? Yes, mga higala. Humani anang 1,260 years o natapos ka na niadtong 1798 AD, 1,260 years, ang mga katawhan sa Dios na liberated sila. Natagaan na sila kagawasan. Kaya ang gahom sa Roma kaniadto na nawala naman pinaagi ni General Berthier nga general ni Napoleon nga usa ka hari o usa ka leader sa military gikan sa Pransya. Kay ang French government nihatag o direktiba kang Napoleon nga ang Papa o ang Roma ilhang kwaon ang Papa nga diin ang iyang ginahimo sobra-sobra na nga maoy hinungdan nga dunay 200 million Christian ang na-slain ni atong panahon na o namatay ni atong panahon na. So mo na siya manghigala mga igsoon. Kung imong kwaon ang
lintungan ini mga higala mga igsoon, imong maila nga ang daotang babae di ay mao ang katong mga grupo sa mga tao nga wala pa nagtawga sa Ginoo. Wala ginatawga sa Ginoo. Kinsay nagtawag? Tao. Unya, dinhi sa 17, pinadayag 17. Imong makita nga ang babae, bigaon nga babae, imong mabasa dinhi sa unsa ni? Gikan sa 17:1 paingon sa 5. Imong makita diha mga higala mga igsoon nga ang daotang babae ga sakay sa usa ka mapintas nga mananap, unya ang maong babae napuno sa alahas, unya bitbit og kupa. Kanang kupa sa ihang kaulan, meaning doktrina. Unya mailan nimo nga siya daotang babae o kay nagbistis siya og purpura og iskarlata. So, kani bayhana ni siya, mao ni siya ang iglesia nga wala tawga sa Ginoo. Kundili ang tawag maong tao, kinsa mga tuhanan na. Ang atong hisgutan na mga higala mga igsoon nga mao si Constantino originally. Unya ning sunod ni sila kan Constantino nga mga katawhan. Unya imong mabasa dinhi sa pinadayag 17 bersikulo 8 nga kining mga tawhana nga misunod kang Constantino ang ilang mga ngalan wala masulat sa basahon sa kinabuhi. Mao na nga lisod kay sila pasabton. Apan kung ikaw musabot mga higala mga igsoon, ang Espiritu sa Dios misulod na diha nimo kung ikaw musabot. Apan kung dili ka musabot, ang Espiritu sa Antikristo mao gyapon gagahom diha nimo. Mao na siya. Hinumdumi ha, ang babae kuan na siya. Ang iglesia babae na. Buti nga mo ipasabot diha sa Jeremias 31 versikulo 32 sumala sa atong nabasa. So, kining babae gakupot og kupa, unya ang kanang kupa diha napuno sa dugo sa pagka makihilawason. Gani ang mga hubog kung imong basahon mga higala, mga igsoon, mga hari. Kaya mga hari sa yuta nakihilawas sa mga babae. Buti pasabot ang mga hari sa yuta misunod sa doktrina nga gikan sa Constantino. Og mao ni gi-adapt nila hangtod karon. Mao na nga daghan kay mga antikristo. Unya dinhi gihimo na nga babae nga bigaon. Kay nagsunod ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Og dunay hari. Ang hari nga gihisgutan dinhi 7 ka buok. Kaning 7 ka buok, ang usa ang ulo ani nasaman apan nabuhi. Nya nabuhi siya mga higala mga igsoon kay pagka 1929 at 28 mga higala mga igsoon katong papa gitagaan usab og gahom ni atong si Mussolini o si Gaspari gitagaan siya gahom ni atong 1929. So nabuhi ang ilang gahom. Buti pasabot kanang samad nga na samad apan nga ikamatay apan ayo ang ilang gahom nawala apan nabuhi. Kano sa nabuhi ni atong 1929 o 28-29 ana siya mga higala mga igsoon. So kani mga hari sa tibuok kalibutan dili lang hari ang nakihilawas ani nga kanang unsa ni kanang politically. Religiously, ang mga hari o leader nakihilawas usab. Mao na ato ang hisgutan karon mga higala mga igsoon. Mao na atong kuan, atong hisgutan karon. Mao na atong tun-an pinaagi ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Now, giunsa Manila pag himo nga ang kining mga leader sa mga religious denomination nakihilawas usab. Sa usang paagi, biblically ba ni? Mabasa ba nato?
Yes, mabasa na. Sumala, kuan karon ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Evangelist, ipahibalo sa ila kung giun sa pagpagi nga ang mga religious leaders sa tibok kalibutan nga nag-angkon ng Kristiyano nakighilawas ni ining babae nga bigaon. Salamat kayo, Elder. Perleto pasukin sa ato nga topic karon, nga ato nga dugangan kini sa ato nga pag-study, no? Kaning duha ka babae nga gisigutan igsuon sa Biblia mo ni usa ka kanang sambingay. Usa ni siya ka sambingay kay o gamit ka sa imong kaalam, masabtan nimo ni. Pero kung dili nimo gamiton ang imong kaalam mo, di ka kasabot ani. So karon nalipay ko nga diya sa inyo ha karon nahimutan nga naamoy Biblia. Kay diya sa atong Biblia, atong tan-awon nga kaning iglesia nga gisgutan dinhi nga mao ang babae. Nga ang babae nga putli nagbisti ni siya adlaw. Ang babae nga putli nga makita ani siya igsuon sa Pinadaya kapitulo 12 bersikulo 1. Usa ka babae nga nagbisti og adlaw unya diha sa iyang tiil adunay bulan. Unya ang iyang ulo duna poy purong-purong nga 12 ka mga bituon, no? Mo ni ang putli nga babae. Unya kining maong babae nga gisgutan mao ni ang tinuod nga iglesia. Mao ni ang tinuod nga simbahan. Kining nga babae. Kining ikaduhang babae igsuon. Makita nato ni Pinadaya kapitulo 17. Diya po sa iyang versikulo 3 nga mismo si Apostol Juan nakikita niini nga matud pa sa Pinadaya 17 o nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan nga mapasipad anon og kini may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay. Mo ni ang iyang gisakyan. Og ang babae nga nagbistig purpura og iskarlata og may dayan-dayan nga mga bulawan og may mga batong hamili og mga mutya og sa iyang kamot may gikuptan siya nga usa ka kuba nga bulawan nga napuno sa kangil-aran o kahugawan sa iyahang pagka makikilawason. Kining maong bayhana mao ni ang iglesia nga gitawag og harlot. Nganong gitawag ni siya harlot? Tungod kay kini iyang gigunitan nga kupa nga bulawan. Doktrina ni John nga mao ni ang ipainom sa tanang mga hari sa tibuok kalibutan ug nangahubog sila ani. Pero dili ni siya usa ni siya kasambingay. Tungod kay kini nga doktrina usa ni ka doktrina igsuon nga subak sa doktrina sa Ginoo. Ngano man nakita mo ni Satanas nga mao ang yawa nga dili mapugnan ang plano sa Dios may tungod ini nga iglesia. Gihuna-huna niya nga sa diya nga iyang nalantaw nga ang babae nga nagbisti og adlaw nga nagpurong-purong siya og 12 ka bituon. Unya sa iyang piilan dunay bulan. Unya siya nagsiyagit nga hapit na siyang manganak. Ang usa ka dragon gaplano nga iyang patyon aning gawas aning bata. Buti pasabot iyang puuhon kining maong iglesia
Pero dili man nimo pungan ang plano sa Ginoo igsoon. Ngano man, sa diya nga nanganak kini mo ang babae, gikuha ang bata sa Ginoo. O ang babae gitagaan og pako daw sama sa pako sa agilat aron siya makalupad. Sa diya nga nigbugwak ang dragon ug usa ka dakong tubig daw baha para ianog kining mga babae. Ang yuta ning tabang sa babae, ning buak ang yuta o gisuyop sa yuta ang tubig nga gibugwak sa mga dragon. Buti pasabot, dili gyud mapugngan ang plano sa Dios igsoon. Muna nga nakita ni Satanas nga wala matuman ang iyang plano, ang babae ning kagiungad to sa kabukiran og siya gitinugan sulod sa 1,260 days. Pabilin yun siyang buhi. Wala yun siya mabuo. Tungod kay dili man mapuo, ang gihimo sa mga dragon, iyang gibalikan ang kaliwat sa babae. Kay iyang yung sa man. Iyang hukdon. Ug tuod man, nahimo gyud niya ang pagdakong paglutos gikan sa 538 AD hangtod sa 1798 AD. Kung imong tanawon sa propesiya, ang nahitabo mutok magyud sa gitagna sa propesiya nga mag-antos ang tinuod na katawhan sa Ginoo sulod sa 1,260 days. Now, ang pangutana karon igsoon, kumusta man kining ikaduhang babae nga gitawag og harlot? Nga kung imong tanawon sa Pinadiyag 17, sa whole chapter, iyang gikabayan ang usa ka mapintas nga mananap. Siya mo'y nagsakay. Buot ipasabot kay siya nagsakay, siya mo'y magbuot. Kung unsa iyang isugo, una ang iyang gisugo, mao ang iyang bakak nga doktrina. Kadtong gipainom sa tanang mga nasod. Iyan ang gipahimo tungod ining gisakyan niya nga gahom sa kalibutan. Kay dili ka mutuman kining gahom sa kalibutan mo may mo atake nimo. Di imong adapon. Pag-adapon, nagtuo siya nga matuman ang iyang gusto aron mapuo ang katawhan sa Ginoo. Sa mga pagkapuo nga mag-unay man sila. Kung imong tanawon igsoon sa kapitulo 17 sa bersikulo 7, og ang manununda ningon kanako nganong nahibulong kaman, itug-an ko kanimo ang pinagong kahulugan may tungod sa babae og sa mapintas nga mananap nga iyang gikabay-an nga may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay sa iyang gingon. O kining maong babae gasakay sa mapintas nga mananap ug mooy magbuot ngadto sa tanan nga mga hari sa yuta sa iyang bakak nga doktrina nga gipainom ngadto sa tanan nga mga nasod. Kay iya mga nakita nga dili man pwede nga mapakgang ang plano sa Ginoo, kay kini usa ka katawhan sa Ginoo kun relihiyon nga iya sa Ginoo, dili man ni mapugnan. Ang adiya niya, nigsulod na lang siya ang relihiyon. Sulod na lang. Para madala niya evangelist. Iyang gihimo, elder, na musulod siya ang relihiyon, tagaan niya nga doktrina nga bakak, kay dili man mapugnan ang plano sa Ginoo. So maghimo siya glain nga mga taktika na mga doktrina agin sa doktrina sa kamatuoran. Kung sa man ang nahitabo. Kung imong tanawon, ang gisgutan sa Balaang Kasulatan, ang nagka-inom sa bakak na pagtulunan niining doktrina sa babae nga gitawag og harlot, ang nahitabo
Nagtuo sila sa Ginoo, pero dili mo tuman sa sugo sa Ginoo. Oo na. Imo makita nga sila daw mga alagad sa Ginoo tanaw nimo. Nagdumala og mga lain-lain nga mga pagtulunan, daw mga manulunda sa kahayag. Pero kung imong tanawon sa Balaang Kasulatan, ingon ang Ginoo sumala sa Mateo. Sulay tagbasa sa Mateo ito. Sa Mateo Kapitulo 15 igsoon. Kapitulo 15, no? Dili siyang bersikulo 8 ug 9. Ang gisulti din ni Jesus Christ igsoon. Ingon siya, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Maayo sila mosulti. Maayo sila mosulti. Lumo kayo sultihan, Evangelist. Apan, matod ba niya, halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Why? Ingon na po siya sa 9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit ilang ginatudlo ang doktrina nga mga hinimo lamang sa tawo. Imagine, unsa man ning doktrina ha nga hinimo lang sa tawo igsoon. Muna itong tuyuan. Ano nga ito? Kay ang doktrina nga gihatag sa atong Ginoo aron maluwas ang katawhan sa kalibutan. Mao ni ang doktrina. Nga ingon si Jesus Christ, unaha ang akong kabubuton kay ang tanang butang ako ra dugang anak kanimo. Ingon siya, if you love me, keep my commandment. Kung tinuod ka na higugma ka nako, ingon ang Ginoo, imana ang akong mga sugo. Nakaroon, atong tanahon, nga naman na kining mga tawhana, nga maayo man sila, mo istorya sila mga ngabit, pero ilang kasing-kasing, layo kayo. Di ba nakabantay mo na ako igsoon sa miagi yung mga study na to, na wala na ko kalimtig atong poster kaniadto nga dunay usa ka ministro nga ang wala nagbitbit og Biblia, dunya ang tuo nagbitbit og armalay. Ug nakahibalo mo og kinsa na nga ministro, siya si Contrado Balwing. Kailan mo og unsa iyang pagka-ministro. Nagdala na siya og usa ka simbahan. Nagdala siya og grupo sa katawhan. Kaya ang wala niyang kamot gibitbit Biblia pero ang tuo armalay. Sa ato pa, ang giingon ni Jesus Christ sa Juan 13:35 nga maila sa katawhan nga kamo akong tinunan kun dunay gugma sa usag-usa. Sunabay kasubuan sa Ginoo igsoon nga patyo nimo ang tawo. Nga naman nga ang armalay na nasa to. Kunya maayo magkabuwali sa Biblia. Sa ito, pag di mo to, di mo sunod, patay. Kaya armalay pa lang bigas. Sa mga posible na. So, makita niyo magsuon na ang ilang mensahe doon ay sambog na bakat. Ito muna. Nakaroon, kumusta man ang giingon sa atong Ginoo mahitong mudani. Ingon ang atong Ginoo sa Pinadya Kapitulo 18, versikulo 4, guwa kamo katawhan ko. Di ba? Ako na ni John. Guwa kamo katawhan ko, aron dili kamo makaapil sa iyang akbat. Aron dili ta maapil sa iyang silot. Pagawsong ta igsoon. Sa diya nga mugawas ka igsoon. Ayaw ka guol nga mugawas ka kay ang pagawas nato igsoon, gitawag ka sa Ginoo. Kunya sa diya nga matawag ka sa Ginoo igsoon, imong makita nga nagtuon ka sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran nga atong gitun-an karon, usa kini ka mensahe alang sa tanang katawhan. Anita sa mga doktrina igsoon nga bakak nga wala sa Balaang Kasulatan. Karon bisag asa tandapita sa mga kabataan sa dagko nga mga universidad kasagaran
doon ay mga fraternity. Di ba? Doon ay mga grupo sa eskwelahan na lain-lain sila og logo. Di ba? Pero kung pareha mo og logo, nagpasabot, pareha mo og doktrina. Ha? Pareha. Pareha mo og baylos. Baylos. Oh. Mga patakaran. Mm. Oh. Ngano nga ang balaang kasulatan igsoon, gitagaan tag usa ka manual. Usa ka manual nga dili nato makalimtan sa tibuok Biblia, isa lang ka kapitulo ug isa ka bersikulo na mismo ang Dios mo'y nagsulat. Makita nato sa Exodo 31:18 nga ang Dios mismo mo'y naghatag ngadto kang Moises sa usa ka gikulit niya sa bato nga atong sundon. Nga kining maong balaod igsoon, dili ni pwede hangyoon. Dili ni mahangyo. Kaning mong balaod nga gisulat siyang tudlo mga kaigsunan, bililhon kayo kay dili ni mahangyo. Ha? Karong panahon na igsoon, atong sulayan. Tuon. Kining pinaka-importante isyu. Ha? Makita nato na ang isyu karon sa kalibutan gisulti na sa usa ka magsusulat sa mga libro o naila siya nga siya mao ang nakasulat sa pinakadaghan nga mga libro. Ug iyang gisulti nga sa katapusan nga mga adlaw ang iglesia sudlon og apostasya. Unsa man ang musulod sa iglesia? Ang bakat igsoon. Ang musulod sa iglesia kanang usa ka doktrina nga dili nimo mabasa sa balang kasulatan. O dili ta. Naway mabasa sa 10 ka sugo igsoon nga magbuhat ka og linilog nga larawan. Ha? Naabay mabasa. Ikaduhang sugo sa 10 ka sugo alang kanimo usag-usa nato dili ta magbuhat og linilog nga larawan aron atong himuon nga balaan nga diha sa sulod sa atong pulianan or diha sa simbahan. Ha? Wala tayong makita. Supat na sa 10 commandments igsoon. Maputhaw ka man diha or makahoy ka man diha or masaminto basta butang nga ginahimo aron himuon nilang kanang balaanon nagsimba ka diha. So nakalapas ka sa 10 ka sugo. Nakalapas ka sa 10 ka sugo. So mabasa ba sa Biblia igsoon? Mabasa ba sa balaang kasulatan nga pwede ta muhalok anang cross nga hinimo sa kamot sa tawo? Mabasa ba sa Biblia? Pwede ba nga ang cross atong ibutang diha sa atong ang simbahan or diha sa atong balay ug atong isipon nga siya balaan? Pwede ba? Dili pwede igsoon. Dili pwede. Asa man nato makita ang daghan nga mga cross? Karon, musuroy ka sa ubang suok sa kalibutan, asa man ang pinakadaghan nga cross? Minteryo, simbahan, gamay lang cross mong makita diha. Minteryo, tuwa dito ang daghang cross. Dagko nga cross o gagmay nga cross naa sa simenteryo. Karon, kanang gipang-ugbok diha, gagmay nga cross o dagko nga cross unsa may sulod anang ilalom. Dili jud ka makaduha-duha igsoon. Patay yun na. Imong makita, patay yun. Kung musumpo ka o kasagdan, mga bungtod kay mangahoy ka, dito sa dapit nga imong maadtuan kay mangahoy ka, makakita ka og yuta nga nagbundo, unya giugsukan, gibutangan diha cross, unsa kay sulod sa ilalom ng yuta nga naay cross giugsok. Patay. Buti pasabot igsoon. Ang cross nagkahulugan o kapatay.
Oh, nakaron. Kanang krus sa minteryo mga kaigsunan. Ug ibutang na diha sa imong simbahan. Ug sa kay paminaw nimo anang nanimba nga naa diha. Buhi nga patay. Okay, doon na may kahulugan igsoon. Hulugan. Na matingala ka. Matingala ka mga minahal nga mga higala ug mga kaigsunan. No? Nga man nga dili man nimo mabasa sa balaang kasulatan na ang Dios mismo nag-ingon buhati kog cross. Ha? Nabay mabasa. Ipakita igsoon ipasubay sa computer. Sa pilalang ka minuto ilokit sa computer libo tausan ang kapitulo o bersikulo sa Biblia na abay mabasa nga ang Dios nag-ingon buhati kog cross. Wala kay mabasa igsoon. Wa kay mabasa. Karon, kay wala may mabasa nga buhati kog cross. Kinsa man di ay nagbuhat aning cross. Naabay mabasa nga nagbuhat sa cross mga apostoles. Naabay mabasa nga nagbuhat sa cross mga tinun-an sa mga apostoles. Kinsa may nagbuhat ani? Ang kaaway. Kaaway. Roma. Oh, ang kaaway may nagbuhat aning cross aron pakamatyan. Ana ilansang ang atong Ginoo. Ha? Kaya musugot mo mga kaigsunan nga ang binuhat sa kaaway atong ibutan sa simbahan. Sa imong paminaw, sakto ka na nga doktrina nga ang binuhat sa kaaway ibutan sa simbahan. Kaya doon na ba yung mga katarungan nga mingon nga dili mangod kay kanang krus gamhanan. Ha? Gamahan. Wala gyud problema igsuon. Kung naay mabasa sa Biblia. Pero wala kay mabasa sa Biblia igsoon. Niya atong pangitaon ang teksto. Ang teksto nga gamiton sa usa ka ministro kaniadto igsoon nga akong Bible study, iya kong gipakitaan sa teksto sumala sa 1 Korinto 1 bersikulo 18. Wala ato ni tabangan igsoon. Kaya na may mabasa. Sa kapitulo 1 sa 1 Korinto diya sa ayang bersikulo 18. So nagkanayon. Ingon siya. Kay sa mga nagakalaglag, ang kaasoyan sa cross mo ay usa ka binuang. Apan alang ka na to nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. Period na. Kini bersikulo 18 igsoon. Ang nakabutang dinhi alang sa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa cross mo sa kabinuang. Pangutana, atong pangutana igsoon. Kinsa man ang nakaasoy sa cross? Unsa man ang asoy diha sa cross? Di ba klaro kayo nga si Kristo nalansang diha? Sa ato pa si Kristo mao ang nag-asoy. Si Kristo ang iasoy. Ang iasoy diha sa cross. Okay. Karon kay si Kristo man di ay mao ang nakaasoy diha sa cross. Kay si Kristo man gipadayon sa maong bersikulo 18 nga ingon siya dinhi alang kanato ang ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. Ini na puta. Si Kristo man ang naasoy sa cross. Kinsa may gamhanan ani? Kay nagpisgot man og Gahom sa Dios mo. Kinsa man ang gamhanan? Ang cross o si Kristo? Kinsa man ang gamhanan igsoon? Ang binuhat sa kaaway nga cross o kini si Kristo nga gilansan sa naasoy? Ato pa tayo nun og basa. Sa bersikulo 24 mga kaigsunan, ingon diri, apan alang kanila nga mga gipanagtawag, mga Hudiyo o mga Kristiyanhon, si Kristo mao ang gahom sa Dios o kaalam sa Dios. Dili ang cross. Si Kristo ang gahom o kaalam. Dili ang cross na binuhat sa kaaway. Itagaan mo na kung usa ka ilustrasyon igsoon. Usa ka bukahoy nga mangga
Ang imong pinalangga nga anak nga bugtong ning saka sa mangga, pagkuha na sa mangga, nasapli ang sanga, nahulog ang imong anak nga pinangga, ang ulo nabundak diha sa gamot sa mangga, namatay imong anak. Unya imong halok-halokan ng mangga. Ingnon nimo ang mangga, balaan jud ganako, santos jud ganako mangga, kay imong ipatay ang anak. Mga minahal na mga kaigsuonan, dili ko mo to, og normal ka na ginikanan, imong sunugon ng manggaha. Patyon yun na. Basta silagan nimo ng manggaha. May manang mangga igsoon, kaya ang Diyos may nagpatubo. Kanang kahoy nga binuhat sa kaaway. Di ka masila ka ng mga igsuonan, nga ang imong anak diha namatay. Mao ni istorya sa balang kasulatan. Mayroon sila na alang sa nagakalaglag. Ang kaasoyan sa krus binuha. Ang resulta ni igsoon, ipaminsahe ni ang kamatayon ni Kristo diha sa krus ipasangyaw. Mo niyang hiding ipasangyaw. Nausaha man ipagsangyaw. Imong pasabton ang mga tao nga ang gamhanan ni himao si Kristo nga nagpakamatay tungod sa atong mga sala. Walay lamot ng cross igsoon. Baka nga doktrina. Kung imong ibutang diha sa balay alampuanan, naghimo ka og usa ka dulumtanan sa tibuok nanulod diha sa iglesia. Busta ka nang naa sa sulod sa iglesia nga matinud-anon ug matinumanon sa sugo sa Ginoo na biktima tungod sa imong lugo nga gibutang diha nga usa ka dulumtanan. Santa na po igsoon. Mao ni ang nahitabo sa kalibutan. Namatay mga cellphone igsoon. Namatay mga computer. Sulayan na itong tanaw. Ang usa ka nasod, diin anaa ang usa ka Church of Satan. Kabalo na mo igsoon. Tanawa ang Church of Satan. Tanawa ang sa ilugo diha sa sulod sa simbahan. Sa Church of Satan. Di ba cross? Cross nga plaster o cross po nga pinatuan? Pinatuan. Napoy pinatuan yun. Napoy giplaster. I-type sa inyong computer, Colombia. Dahil ipindot. Mugawas ang nasod sa Colombia. Pangitaan na po ang Church of Satan. Ipindot nimo, i-click nimo, mugawas ang simbahan ni Satanas. Tanawa ang logo. Mga minahal ng mga higala o mga kaigsunan, tutuki o maayo ang logo sa Church of Satan. O ang atong logo nga naa sa atong simbahan. Imong makita, pariha o itsura. Pariha o itsura. Buot na ipasabot igsoon. Nga diya sa sulod sa atong simbahan, parihatag logo ni Satanas. Umama na yung logo. Sa nag-ingon ang 18 versikulo 4, guwa kamo kanila katawhan ko. Aron dili kamo makaambit sa iya kasalanan. Mga minahal, mga higala o mga kaigsunan. Naapay laing topic na atong hisgutan, dili pa man kita mahuman igsoon. Kaning ilang mga teksto nga gigamit daw nga dili daw ta makatubag dinhi elder. Atong siksikon. Siksikon na to. Atong siksikon ug kinsa ang mugawas nga kamatuoran igsoon. Ang kamatuoran nga mo tultol ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan igsoon. Kanang pagtulunan nga dili nato lapason ang kasubuan sa Dios. Dili nato dugangan o dili nato kuhaan. Sa sunod higayon, ato na po hisgutan igsoon. Tiwason nato ning cross, sunod atong tiwason ang double tithing. Kaya ang pangayo sa Ginoo mao ra gyud ang ato ang ikapulo. Pero naay segunda nga ikapulo, dili na na Paglingkong na evangelist. Dili na maoy iya sa Ginoo. Dili na sa Ginoo. Dili na maoy doktrina nga iya sa Ginoo igsoon. Dili makakakuha na nga i-double tithing. Ang ipangayo sa Ginoo, 10% ra niya karon i-double. Klaro, 10% na. 5-6 na.
Klaro anang giingon sa balaang kasulatan. Ah. Kinsa katong magadugang, Mm. dugangan nako ang silot. Kinsa katong mga minus, kuhaon nako ang iyang ngalan sa kinabuhi. Mm. Dili gid pwede nato hangyoon. Kung unsa ang doktrina sa atong Ginoo mga kaigsunan, mao ni ang iyang gibilin sa yuta aya siya ni kayam sa langit ug mao ra pod ni ang iyang balikan. Awa nato dugangi, wa nato kuhai. Kung duna mo hunahuna mga kaigsunan, desisyon ta sa atong kaugalingon mukuyog bata aning pagtulon ang igsoon nga nag-anam og kausab ang mga doktrina og nahimo na hinuon nga kita igsoon nahimo na kaaway sa tinuod nga katawhan sa Ginoo. Kung atong tumanon igsoon ang kasuguan sa Dios sa tibok natong hunahuna ug sa tibok natong kasing-kasing, ang bagong langit ug bagong lupa mapahiyumon alang sa atong kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalay kanato maayong to kanita. Amen. Salamat, Evangelist. Karon mga higala, mga igsoon, ato na nasayran. Mao pa lang ni ang pagsugod sa atong paghisgot, mahitungod sa mga apostasya nga gipasupot sa atong iglesia. Daghan pa kayo mga higala, mga igsoon. Mao nga ato ang padayunon ang pagsunod niining ato ang programa ladog sa kamatuoran. Part 2. Kaya din atong hibawan nga kung kinsa ang nagadala sa tinuod nga doktrina sa atong buhi nga Dios. Kung kinsa ang nagapadayon sa pagsulti o pagbarog niini. O sunod digay mga higala igsoon ato ginong masayran. So ing oras di na mudugot tugot ang ato ang panahon. Ihangin una ko sa pagduko sa imong ulo alang sa pagampo ta mga higala mga igsoon. Among Dios nga balaan, Dios nga walay katapusan, anaka sa imong trono diha sa kitasan sa kalangitan. Ining oras sa Ginoo kami nagaduol kanimo ug nagapasalamat tungkol sa kaayuhan imong gihatag kanamo. Salamat sa maayong panahon. Salamat sa kahusay kalinaw ug salamat sa kinabuhi ngay imong gihatag kanamo. Nakahimo kami sa pagpadayon sa tuon sa imong mga bilihong pulong. Nakahimo kami sa pagpadayon sa pagtuki sa kamatuoran pinaagi sa imong mga bilihong pulong dinhi sa balaang kasulatan. Nagapo kami kanimo nga sa kanunay ikaw magagiyaw magabantay kanamo haron nga ang kamatuoran amo gayon ikasulti sa tibuok kalibutan. Haron sa ingon Ginoo ang tanan nga mga katawhan nga nabutaan nga pinaagi sa espirituhan nga pagkabuta malamdagan sila o magkakita sa kamatuoran nga imong igasulti pinaagi ni imong mga alagad sa pagditog sa mga pulong sumala sa imong kabubuton. O pasayloa kami amahan din kami nakasala kanimo sa pulong sa buhat sa hunahuna. Tungod kay tao lamang kami o masalaypon apan kami nagaampo kanimo nga sa kanunay bisan pa sa among pagkamakasasala ikaw magagiya o magabantay kanamo hilabi na sa tanan namong mga dalanon sa tanan namong mga plano alang sa pagduso sa imong buhat dinhi sa kalibutan tabangi o padalagdi kami gikan sa tanang matang sa mga talagman o disgrasya sa mga taong daotan o ingon man sa mga kalabidad nga mahimong mudangat bisan sa orasan. Ang among mga kaigsunan nga naminaw niining tumura karon nagaampo kami diha kanimo nga sila imong panalanginan uban kanamo imong ablihan ang kapuanan sa mga langit sa pagbubo sa grasya ug panalangin nga dili kami kakabsan sa mga butang ang gikinahanglan sa butang adlaw samtang kami nagakinabuhi pa ining naong sa kalibutan labos tanan ang among pagtuo diha kanimo Ginoo lig-una ug ang malaang espiritu sa kaalam imong ihatag kanamo ug ang espiritu sa pagkamisugon sa pag-atubang sa pagsulti sa mga kamatuoran nga imong gihatag kanamo kami makahimo sa pagpadayag niini sa tibuok kalibutan. Ingon man ang mga kaigsuonan nga anaa sa balatian, Ginoo panalinginan mo sila, ayuhon mo sila. Haron sa ingon makapadayon sila sa pag-alagad kanimo uban kanamo nining naghinapos nga panahon. Daghang salamat Ginoo sa imong pagtubag sa imong pag-ampo ug kini tanan among gisalig itugyan sa kanhi Kristo imong bugtong anak among Ginoo manuluwas. Amen. Amen.
mga higala, mga igsoon, sa sunod higayon. Daghang salamat sa iyong pagsunod o kami sa inyong igsoon sa kahanginan si Wilfredo Bandibas o ako usab Nunoy Pasukin magaingon kanyo nga kami mga original sa Seventh-day Adventist o magaingon daghang salamat sa sunod higayon na nakita na usab kita karong Miyerkules. Okay. Tapi karon maano man po mga pro ani nga masuko. Tugel panahon doon na ang mensahe sa Adventista dili na mao ang gidala ng mensahe. Bisa si Mark Finley kato nalipyo mo ito na yan. Ito sa bisis kanya to. Yang isigutan kato may tabo sa Battle Creek. Sa kumatutulikan, wala na kami ito sa 18.